Og karon mga higala niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pader, I am your pader. Aron magkasuri ka sa bukid. Aw, di kod bukid kayo. Bungtod lang o dili layo sa lungsod. May na lang. Maghanggab kag presko nga hangin o makakaon ka mga preskong utanon. Oo niya, naaratay kasuruyan dito. Daghan ma. Sigurado ka? Sigurado ma. O ang number 1 na tumasuruyan ha. Sila Sinoy Piping ug nang Milagring. Wow! Kanindot na sa iyong bahay nang. Ay, maora manggod gihapon ning baya day Lida. Napunan lag og gamay nga kayda o gipamutangan ako ining mga misitas mauning ni arang-arang. Labi na gid kong mamuwak na ni imong bumbil nang. Mas munindot pa gid ni. Ingana lang mo niya ang tong bahay pohon halid. Nganong ato man? Ay, sugta na guna siya Lida. Aron mahiluna ng kalag ana. Paita. Nagkundinar di akong kalag nang. Kay wa ba di ay? Lugaw mo ninyo eh! Siguradong ganahan ka silang lugar ma. Unya sila ganahan ka nako. Ha? O siguro pangutanaha ma. Sigurado kayo. Ay, ayaw na. Maikog tas iyang asawa. Okay, ra gyud na silang Milagring ma. Magkasinabot kin mo. Kay mura-mura mo mong style. Mao ba? Nahibaw na baya ko bahin ninyong Piping. Pero okay ra ko. Wa kay angay ikabalaka. Ipakita ni mo ma. Picture ni sa bahay lang ni Piping. Tanawa. Imong ganahan nga bahay, di ba? Adto niya dito ma. Nindot ka kailang lugar. Una ka siguro kung magkauyon ka dito. Alo, ito na saging, oh. Ya, presa itong ginamos. Lumiay ni Kuya Ay, pero kung di mo ganahan o ginamos iparis anang saging, di ay bukhayo, oh. Wow! Wakayo lang kay pari sa saging nang. Mga na, ika na. Uy, nainawag na mo, Gring. Uy, kinsa ba di? Uy, si Padre. Hello, Father. Ay, di aga ni ron kauban na mo sila si Lulong og Lida. Nangaon mig saging nilong ag og ginamos. Ay, di asay bukhayo. Naamang ka sa syudad ron, di ba? Uy, aligriha ko na ninyo din ha. Magpundok kita ko sa biya inig pauli na ko ha. Kuyogon ako si mama. Hello, Nang. Hello, Dre. Okay, Dre. Way problema. Pahibaw alang mikanos amo mga riha. Aron among mapangandaman. Sige Nang. Manawag na niya kung balik ni mo or din ni Piping. Salamat Nang ha. Sige, Dre. Amping, Dre. Ano dahi, Gring? Murag, natukan lagi kag kalit ganina. Saan mo na ikisulting pader? Inigpauli niya. Kuyogo niya iyang mama. Makigtapok siya nato din hisbay. Oh, Okay. Excited na kay Kulids. Gusto na akong makita sa duha nako ka mata.
ang mga expressions nila ni Kuya Piping, Madam Angela ug ni ng Milagring. Kanagay mga expression sa mata nga doon ay gustong isulti pero ihilom na lang tungod kay dili gustong madunggan og di gustong mahibaw-an sa lain. Labi na ni Father. Ay, bitaw sa. Ka-awkward ka, anak, no? Luoy kay Father eh. Wa gyud tay kalibutan. Sultihan na lagi unta nila tinuod si Father sa. Unsa bagay na anak kung mag-ex sila si Kuya Piping ug si Madam Angela? Bitaw. Bitaw eh. Ah, ambot ka nung di sad ka sultihan ni Kuya si Father. Ako gani kasultiho na magani kay ko. Pero di lang ko. Uy, ayaw ba ginagbuhata ha? Ayaw ba gidlulong? Di ba ko ganahan og lalaking chismoso? Maura gid niya na yatong kabuwagan. Ah, Unsa akong gisulti? ingon ka, maoraon niya nay atong kabuwagan. Sa ato pa, kita na day leads. Oh. Kita na? Dili, uy! Dili! Erase! Nasay pro kong litok. Di na to nimo pwede bakwion. Sa giingon pa sa atong Ginoo, gipamulong mo. Pag nasulti man to nako, joke ra to. Or aksidente. Wa tuyo ah. Diloy, imo tong nasulti tungod kay mautoy na sa imo kasing-kasing. Di na to nimo mabakwi pa. Oh. Wa mo ko magdahom ini. Ay, swete pie, honey pie. Ilong, uy, lulong. Patuyang raman taon ka. Ha? Oo, sige. Di na lang to nako bakwion. Oh. Tinuod ka? Ikaw ug ako. Ako ug ikaw. Kitang duha. Ay! Lulong! Tabang! Tabang mo! Nagpasabot ba nang? Kay nakuyapan man si Skalipay. Sobra-sobrang iyang kugman ako. Ay, dili na tinuod oy Lida. Ha? Pero kaniadto, mausaday akong pagtuo. Kay kanas Kuya Piping nimo sa una. Hapit na mamatay pagsugot nako niya. Uy, nilagom na gud na. Pero unsay nahitabo? Kadaghan man di ana gitago nga sikreto nako. Pero wa na magpasabot na nga gamay ra iyang gugma nimo. Ambot Lida. Maglisod na kog sukod karon sa gidakon sa iyang gugma nako. Human sa mga panghitabo ug sa mahimo pang mahitabo. Mahimo pang mahitabo nang? Parehas anang pag-anhion niya sa inahan ni Padre. O patamasayod unsay mahitabo anang higayuna. Nakasulti naman ko ni mubahin nilang Piping, no? Og sa inahan ni Padre. O nang, nakasulti na ka na ko, ana. Aw, hinoon, nilabay naman to. Mga tiguwang naman sila karon. Maugid nang. Past is past na. Move on na lang ta. Pero ang ako manggong gikuyawan, kung doon na pa di ay sila'y laing gitago. Ambot lang ha. Pero ako yung gibati. Nga doon na pa ko'y wa mahibaw-ibahin nila. Murag doon na pa gyud. Nya, siya naman, okay na ka. Lawgawa. Nawa makuspasing kuya. Ay, anak yun na, basta sobrang kalipay. Ako gani sa una, dirit, gani ko mamatay. Ha? Grabe agad. Wala ni. Kay niyotong man ko. Nganong niutom sa kuno ka kuya? Ambot sa dato, nilagom na lagi ko ato. Nilagom ko na ko ato. Pangutan na sa milagring ay. Tana. Lawgawa kuya sa? Ana din ang malipay tag sobra-sobra sa? Pero, believe ko nimo. Diretso, way hago.
Naghago sa ko kuya eh. Grabe sa nga akong sakripisyo eh. Pag lockdown gani, Oh. sakripisyo naman to. Sakripisyo kay ko. Di ko kakita niya. Sige. Di na ko mo question, anak. Magawas na ta na. Kay nabalaka na turos lida nimo. Na. Oh, maayo kay naulian ka na. Nang, asas lida. Ito ana, akong gipapauli. Ha? Uy. Anong imamanggi papaulis lida, Gring? Bitaw nang. Laina ni mo nang eh. Unsay laina? Tan-awa ra gud sa gawas. Oh, kilom-kilom na. Unsay kilom-kilom nang. Hapit na mo gabi ba? Magabian na sila dan, delikado. Ay nganong delikado man. Kuyog man sila lulong. Bitaw nang. Ay maubitaw mas delikado. Nang milagring sa day. Saba diha eh. Lawgawa gid eh. Wag yung kay mahim sana long. Ay, ikaw. Pauli na sad kay magabian ka na. Tingaling maabtan kag wakwaks dan. Uy. Ihatod lang ko ninyo. Dalawa na magugwakwak. Sige, Ping. Ihatod, Ping. Nga! Oh, balik lagi ka dayon. Ha? Kuan. Kuan lang ko mula sa gatod kay ako lang siyang pasabay ni Ursula. Si Ursula lang taga ibabaw. Oh, ano mo day? Uy, hala ka, Ping. Kanara ba si Ursula? Maura ba na gidungog na wakwak? Ha!